Hello mga bay, kumusta man mo? Salamat sa Ginoo. Kakaog sayo. Mahaw ta. Dara. Ngapi sa kabaril. Luto sa kaldero. Dunay anak sa manok, sudan. Auto alipay na kay tayong itlog bibi. Sudan wala. Ayun, di ay karmisita. Wa may laing mapadaog-daog yung kalakihan eh. Wala may kinabuhi dire. So, mo to. Ano sa man yung gasilaw man. Sa kadugay na ko diring pangabuhi sa lalo ba? Yung di pa kay ko sa mga nakabot sa kong mga anak sa kong mga bandi. Wedyo, gibutangan akong kalipay na unang sudong na ako sa ilang mga naong tulog yun akong luha sa kalipay. Ngamat ko sa Ginoo. Kamot din siya dyan wala ako sa ilang kaliran. Ito, ano yung mga milabay yung mga adlaw? Akong na-realize kitang mga FW na agite paningkamutan no sa itong kagalingo nga angay buhaton kay saan man ang realidad karon ang mga panghitabo karon itong mga mahas kinabuhi igo lamang gid sila ting dawat sa itong mga hinaguan diri no nga makapungot pa usahay nga nagkatagak na mga luto bahala diha oy mo to usahay makapungot ba kay kita din mabalo og hunahuna para sa ilang kayuhan kitang balog budget nya mao na ang budget mao to nya di bitaw ka paminawon na makakuan kay ba magawaga na pero wa naman tay mahimo kay mao na magid na no ang mga panghitabo usahay so kita na lang mo discard kita na lang mo sabot nila ug maghunahuna na lang puta para sa kaugmaon nato dili lang nato kundi para pud nila. Basta lang kita mga OFW. Ang mga OFW, mga nang langyaw. May biya sa atong utang na tawhan. Halos na man gyud mga utang, no? So atong himuon pangbayaran sa nato tanang mga kautangan nato para limpyo ang atong konsensya. Kaya di man gyud sayon, di man gyud lalim ning natay dadalaong utang, natay dadalaang mga kuan laban sa ulo. Natong himuon pangbayaran sa nato ang mga utang nato kay luoy po kay itong mga gipangutangan nato no. So dili man gyud kita mismo nihibaw man gyud ta kung unsa kapait mangitag kwarta. So mga siguro atong angin buhaton, mga angin natong unahon. Budgeton yun na itong tama niya, masaigo lagi na itong sildo. Hindi lang po tama parabi, kaya bungkag ng puta, hinahinay lamang. Ito lang sa mga kaya, importante na ay bugas o sudan ang atong pamilya. Kayo ha? Hinahanglan nga, magkuhan po ka, magdigom dyan ka, magpadapin dyan ka para sa imuha, sa imuhang dili lang na para sa imo, kundi para po na sa imong pag-uli, para po na nila tanan. Saan man pagtigom? Atong tangtangon ang duha ka words para makatigom ta. Ang manggi ug mangga. Manggi hatagon. Sao mamagihatagon ni kita do namin tay mga malumoy kasing-kasing no. Gamayng hangyo sa to mga isig katawo, binatong pamilya, di man ka makabalibad. Pero one time gihimo na ko ang pagbalibad. Okay ra pug sabot ra noon. So nilipay ra ko kay kuan di ay kanang usa ni kanang sabot ra ba? So ako ang kuan pod akong mga hinungdan to manggi manggihatagon man kay ta
So ato sa nang bawas-bawasan. Dayon, sa itong giingan. Manggi ug mangga. Mangga aslom. Bitaw nalimot na hinuon ko. Tamaor to, nauna-una na ginato itong kagalingon pa sa future. Dayon, magkuan ta ba, magunahuna ba ta kay sila? Wa maginahuna no, kita lang gi magunahuna sa katong kaugmaon. Magunahuna ta kung unsay nga panghitabo kay di man gud nga habang buhay na OFW na kita, di po dabang buhay na baskog atong mga kalawasan, no? Pahak ng kilay, pikas, na sagdi na diha. So, maghuna-huna po ta nga ngayon, bisog, padaplin na diha, pang negosyo ba, ginagmay, magsugod lang po ta sa ginagmay puhunan. Karong panahon na, wala sipon na ka ba? Karong panahon na, nga di naman ginahanglan nga kanang kuang ka kanang professional na gid ka na kuan diskarte gid karon mga panahon na, no? Ang kinahanglan bisag wa kay gilampos diha mga kurso madiskarte gyud ka ang pagkatao maglabuon gyud ka diskarte kamot jud magkugi mga itaman-taman dayon kuan po ta kung naamoy kuan diha ika-invest og mga negosyo ba diha kang kaya ninyo naamoy kasaligan ng mga tao nga magnegosyo para na ikita ba di mo kuan mo kung dagko mo diha mga sweldo ana una na ba kana inyong mga plano nato di lang nato ipahibaw sa pamilya. Surprise na lang na ba? Pero maayo po ipahibalo ba hindi makatabang po sila. Dayon magkuan ta bayad tag mga kuan na to mga kuan ba kanang mga insurance ba para tiguwang ta doon na natin makubra-kubra gamay. Kita na lang mo diskarte ani. Kaya di mo din nato mabawa ang panahon. Di mo din nato mapugnan ang panahon. Di mo din nato masayran. So, kita na lang magninkamot kay masayod na kita. Kada sweldo, igo na lang mahalok taon palad na to. Ako, mudulog sa ako, bahala mo dyan. Duha gabi Pero resibo na to akong nadulog, dili na gitong kwarta. Kag moingon akong amo, nagfildo. Tara, hulog ta. Lakaw ginadayon, di pwede dili. Automatic na. Lisod ning wa tay gawas kay gusto sa amo, hala, sunod lang kita dayon kay way palagay ni kay wala laing chance diba kay mga di ba ni sila mga busy diri mga tapuan lang kayo gyud halos di nakatindog ning pugaran di lang gyud daw kung sa man kita nga magsabot ani sa atong kita lang mag-adjust atong mga pugalingon paubos na kanunay maghuna-huna lang kita kanunay sa mga kaugmaon kay matagi lalim kalakiha labi nagdagkang in trabaho kusabaan pa ka sus kaingon juga sa imong kagalingon di na ako magpadala di ko sa ako magpadala karon kay ano kapoy karong panahon na sa mga konsensya mong gihapon ka alawa na nasinaw ng plato ba kape na lang nabilin ay gamay nga dire bala ko sort out ni naputol akong video. Hello kay Bay Eden Oliverio, kay Lourdes Buket, kay Daronday Vincent Claire. Hello usab kay Giselle Gasita,
kay unsa niya? Kay Jacqueline Paran. Hello sab kay Mama Jolly Cabalona of Bacolod City from Daphne Cortiza. Hello nimo diha. Bye Daphne Cortiza sa imong inahan nga si Mama Jolly Cabalona. Hello sab kay Jinhe bani or Jinhe P. Kim diha sa Korea no. Hello ninyong tanan basilan nakadagan ra manggug ko karon ay wa na ko kapangilay ba. Da sagdiin na diha nga porma ay da kapoy usahay tapuan ko panday ning kilay nako. Hello ninyong tanan na lang, salamat inyong tanan kay Admin Charlie Min Adobo. Ato lang siyang suportaan bay no kay dako ay kog utang kabubuton sa tong Admin Charlie. Kung unsa man ang inyong i-share diha sa tuang payag Inday Kabkab, so ako ngayon unta mo nga suportaan lang nato kay daghan kay na siya natabang nako natong tanan. Wala ang Inday Kabkab, wala ang payag nga Inday Kabkab, siya gamugna ni ana. So, mo to salamat po kayo sa gamugna sa kong ngalan Inday Kabkab nga si Joy Valdez or Habib Galbi na siya, duha na yung account. Wa na sige na ko panugab. Gawas na mga panuhot sa baba. Sa hello na lang yung tanan diha. Salamat kayo sa tanan. Ako lang gihangyo kaninyo ang inyong makalnayon nga pagsabot dinhi kanako. O amping mo kanunay diha ang Ginoo magapanalangin kanunay.